Ginalitan og klase-klaseng serbisyo o ginabang ang mga residente sa usa ka hilit nga barangay sa Butuan City. Wala kapugong ang lisod nga dalan paingon sa Barangay Bugsukan sa Butuan City sa pagpadangat og serbisyo o ginabang sa outreach program nga gipanguluhan sa Mobile Force Company sa Butuan City Police Office. Hilit kini nga barangay nga naila nga dunay presensya sa NPA. Nakabenepisyo ang mga residente sa skills training, pagpabakuna sa mga hayop, libreng tuli ug uban pa. Giapuran sab sila og hygiene kits, tsinelas, binhi sa mga tanom, relief goods ug mga buhi nga manok. Dako gyud mo katabang sa mga pobre. Kay kanang makatilaw mami sa inyong mga dala. Unya magpasalamat pud ko sa Ginoo nga wala jud ko magdahom nga maapil ko ani sir. In behalf of the all government agencies na nandito ngayon na nagsasalita, na nandito ang gobyerno. Nandito pa rin ang gobyerno. Hindi sila iiwan. Huwag sila mag-aatubiling humingi ng tulong o naiparating sa amin. At kami naman nandito para at least mapanatili ang peace and order, yung report sa bawat barangay, pakikipagkaibigan.